pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kaniyong tanan, kita karon sa Miyerkules human sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang atong ebanghelyo gikan ni San Lucas ulohan 24 tudling 13 ngadto sa 35. Dinhi ning higayuna adunay duha ka mga tinun-an ni Jesus nga nanglakaw paingon sa balangay sa Emmaus, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug samtang sila nanglakaw balik sa Emmaus, nagsultihanay sila may tungod sa tanang nahitabo sa Jerusalem. Apan samtang nagsultihanay sila, si Jesus miduol o mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala siya makaila kaniya. Si Jesus nanguta na unsa may inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo. Sila mihunong ug subo ang ilang mga panagway. Ang usa kanila nga giganlag Cleopas ni miingon, kay ikaw rabay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto nining pipila kaadlaw nga milabay. Si Jesus nangutana kanila unsang mga hitabua. Ug sila miingon, ang nahitabo kang Jesus nga nasarit nun. Abi nila siya na ang propita og Mesiyas nga muluwas kanila gikan sa kaulipnan sa mga Romanhon. Apan siya gisilutan, gilansang sa krus na matay. Siya unta ang among paglaom, apan namatay og gilansang siya og sa ikatulong adlaw miingon siya nga mabanhaw siya. Apan nakapakurat ka namo kay mao kini ang gipamalita sa mga babay. Apan murag dili katuhoan busa nasubo kami og buot na lamang kaming mobiya sa Jerusalem og mobalik ngadto sa among lugar sa Emmaus. Og si Jesus miingon kanila, pagka buang gayud ninyo, pagka dugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, pagka gamay sa inyong pagtuo, wa mo makasabot nga kinahanglan magantos ang Mesiyas aron siya musulod sa iyang himaya. O gipasabot ni Jesus kanila ang tanan. Gisugilon ni Jesus kanila ang kasulatan. Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa gisulat sa mga propita. Unya sa hapit na sila makaabot sa lugar nga ilang adtuan, miingon sila, ari na lang kita dinhi kay hapon na, uban na lang kanamo. Dinhi ka na lang matulog o mangaon kita. O diha sa panihapon, mikuha si Jesus sa pan, gipanalanginan niya kini, gipikas-pikas o gihatag kanila. Diha naabli ang ilang mga mata, nakaila sila kaniya, apan si Jesus nahanaw. Sila nag-ingnanay, dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa diha nagsultis siya o nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan? O diha nanindog sila na malik o nanagan balik sa Jerusalem. Diyan hikaplagan nila ang napulugusa katinunan o uban pa nga nagkatigom o sila miingon tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. O niya gisaysay nining duha katinunan ang nahitabo dito sa dalan o nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Kanindot nining maong sugilanon, sao na to pag-ila sa Ginoo? Mailhan ka na to siya? Di ba sa matag-adlaw, siya nakiguban ka na to, nagpanaw diha sa dalan sa atong pagtuo kinabuhi? Sa matag-adlaw, nadungog na to ang iyang pulong? Sa matag-adlaw, gisaulog na to ang sakramento? Sa matag-adlaw, ang iyang diwa nagauban ka nato. Apan nganong dili nato siya mailhan, nganong lisod nato siya makita, ngano nga sama nining mga tinunan, dugay sila nga nakaila kaniya o nailhan lamang siya diya sa pagpikas-pikas sa pan.
Inautunta nga kita diha sa mga sakramento nga atong gisaulog ug nining tuig sa kaluoy, makaila dayon sa Ginoo tungod kay nasinati nato ang kaayo gugma ug kaluoy niya ug ato kining gipaambit ngadto sa atong isig kamagtotoo. Dagang salamat, maayong buntag sa tanan. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.